Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon tulumanon kini ang akong sulara. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat sulara. Tawagalan ko sa pangalan nga DJ, 28 anyos. Minyo ug may duha ka buok anak. Tagalamak dumanhog. Punto medikal kining akong sulara. Kabayan kini sa akong mga gipamati. Usa magud ko ka baker. Ug nagduda ko nga tungod sa akong trabaho kung nganong may gipamati ko nga wa pagid ko maibaw ug unsa ni akong gibati. Aron inyong sabtan, init mga pangitabo. Saan kaya ba ilichi? Siyempre gulat siya mong tiyan. Kuto-kuto. Ang ilahom sa akong gusok baydan, sakit man. Yay, nalapasan sa kaon? Wa manggon. Ang usahay raman. Diha. Ingnan nga ulag kaon ako. Ako lang bahala sa atong giluto ka pan. Disap ka. Ikinigong murag mabuhong na sa baho sa pahan ko. Murag di lang ang gutaganahan nga mukaon. Pero, mukaon ba yun ko ha? Pero ulit talaga eh. Lapas sa oras. Sakit daw eh. Gas din lang ba eh. Ulit lang. Ulit bahala din siya bikini. Sigurado ka? Okay. Kung ako baya, musabot sa baya ka na ako kung gusto kong mafli. Sige na. Ulit lang. O bahuay niya. Inom na ng tubig. Inom sa tambal. Sige bay. Salamat kayo. Hala, naunsa madikap ka, Dichi? Ang buto eh. Ang butong na unsa ko ani. Sakit yun yung dapit ilawam sa kung gusok ko. Ug murag butod akong tiyan. Binod na akong buko-buko. Maong niuli na lang ko. Kano sa man na magsugod, ha? At pila naman ni kaadlaw. Apan, gidadala ni nako. Kaya, magwanta ko man to nako. Pero karon dili naman. Unsa? Pa-check up na lang tag-doktor na. Yun o eh. Maganit ay kwarta. Malapat ay mga bata. Unyag maunsa ka, anak? Wala lagi ni. Basin mawara ni. Ako lang yung ipahuway. Dichi? Sultan na di ay DJ? Di alagi ka. Kaya to kong alma sa bahay. Gipahibaw ko niya sa imong gibati. Kataon siya. Ngano man kuno dili ka man magpadoktor? Makamatay ka? Nga gagmay panaduhan mo ka mga anak? Mama sa puy. Matay ba, uy? Manungo man ka. Patuo na mo. Adto tag doktor. Kaya tingalig maunsa ka anang imong gibati. Resulta na sa sige ni mo gla-gla. Unsa? Kitaan bayat ikaw usahay. Nga mag-inom mo, kauban sa imong mga barkada kung day off ni mo. Dili, sige ma. Usahay ra. Ya, maayo man sab nga, hinginom yun kayo ko nga dili man. Punta na ako na sa almaw, sige ba kung kaupo na dili man. Ano pagdagag istorya? Ano eh, pag-check up tag doktor. Bisan diha lang sa klinik sa Barili. Resitahan di kag tambal para butol na imong tiyan o pawas sa sakit. Pero mas maayo gyud nga moadto mo sa district sa Barili para mapalaboratory ang imong ihi ug dugo. Ingon man, ma-ultrasound ka. Ha? Kailangan pa kung inunanaon, Dok. Kamahal ka haana. Daghan pa kayong laboratory test ang buhaton. Mga mahal na ba kayo? Unya, inikaw man, daghan na yung manggawas nga atong sakit.
magpatakalag yaw-yaw ning ubang mga doktor nga makapasa mo sa tong gibati. Kaya mahadlok naman noon ta. Ug mao to, napugos ko nilang mama o sa akong asawa nga magpalaboratory o ultrasound. Pero maayo na lang gani, kay nalibre na tanan, kinapil ko programa sa gobyerno nga Kinsog program. Unya, Yan na ta sa bahay ni Chi. Mag-amping na kit ka sa lawas, ha? Og sunda ba kitong gitambag sa doktor nimo? Noon sa bada kapoy nga, nakita man sa... Ate, medyo kinapos ba this month? Basta may valid ID at 10 minutes ka, may loan ka na sa Tala. I-download ang Tala sa phone. Walang ibang documents, walang stress. Makaka-start ka sa 1,000 pesos hanggang umabot ng 15,000 pesos. Sagutin ang application form. Selfie, ID, pumili. Pumili ng repayment date up to 61 days. Mas may time na maka-work at ipon. Pay early, pay less. May enjoy mo na ang iba't ibang mararating ng cash mo. Sa Tala, buo ang tiwala. One-hand online cash loan app. Sa ultrasound, may hubag ang imong atay. unya, pila katambal naman tong atong napalit. Good for tulo ka adlaw lang una. Iyaw mo na. Nalibre na kita sa mga laboratory test o ultrasound. Apan ari sa tapat yung sa mga giresitang tambal. Ay, anam-anam mo nang gud nato og palit. Makapalit ra lang kita. Ngita tagpagi. Wala ba ako makaduty? Unya na lang gud paghuna-hunaan ang duty-duty, uy. Asar man unya na ba? Kung mamaayo ka na? Maong paningkamot nga mamaayo ka. Kumusta naman ang imong mga gipamati? Ni adi ka ma. Wa ka pa man kuno mauli ingong Alma. Lagi ma. Gipangtumar ko naman unta tong mga tanang tambal nga giresita sa doktor na ako nga mga mahal ba itong mga tambala? Wa man ko maayo. Inapagani kong mga herbal nga gipanglataan ni Alma pero mora gyapon akong gibati. Duda naman ko anang imong kahimtang Labi pag-ilis be, kay may adtuon ta. Magpasubay ta. Pasubay ma? Sa unsa? Oy, gipraktisan man kini siya og daot. Ha? Unsa man anoy? Daot. Daan pala gigid ko. Mauwa ka mamaayo anang imong tambal nga imong gipangtumar. Nga, unsa ba? Gipadautan ka. May nagpadaot nimo. Unsa? Unsa man. Unsa may angay na mong buhato, nana. Kahibasan in taon mapil din nga akong anak simba ko. Anang nagbinuang niya. Maminaw mo. Ingon ini ang inyong buhaton. Sa pagkatinuod lang, wa ko'y pagtuuan ang padaot-daot. Kaya nagduda sab ko nga basin tungod din sa akong trabaho isip Baker. Maong nadaot niya akong matay. Kaya init masagod kayo, nga kada adlaw ko mag-duty. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. Magsigib sakit ang ilawom sa akong tuon akong gusto. Ug mabutod ang akong tiyan, ug magbinhod ang akong buko-buko. Unsa man nga mga sintomas? Nadaot ka ako sa akong trabaho kay Baker man ko ug init kaayo. Ikaduhang pangutana. Nagpa-check up ko klinik sa among lugar.
Giresitahan kong mga tambal o ginjikan pa ko o para di na mubutod ang akong tiyan. Pero mauro maghihapon akong gibati. Sayop kahatong mga tambal. Ikatulong pangutan. Girequestan ko og laboratory sa ihi o sa akong dugo. Ug nag-ultrasound pa ko. Okay ra akong lab test. Apan ang akong ultrasound, nakita nga nihubag ko nung akong atay. Ngano man nga, di man ko palain. Sa kainit ka sa akong trabaho. Ikaapat o katapusang pangutana. Wa ko mamaayo sa mga tambal nga akong gitumar. Mao tong gidanagid kong mama sa usa ka mananambal. Gipraktisan ko no ko og daot o padaot. Tinuod ba ng mga ingunana? Palihog, tabangin tampagi ko. Kini ang akong suliran, DJ. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anyan na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas, kay tungod kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Mamili lang mo. Pwede ka nga padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O dili ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga it is never too late to start or to learn something. Learning is lifetime. Ayaw pa nga, adi na ko mong learn kay kuwan na ko, senior na ko. Learning is lifetime. Anton, mamatay ta. Sige kaya po, daghan kayo kaya po. Mga ka-Lazada, excited na talaga ako para sa Lazada Run. I'm ready with my gear, and if you're still trying to find the perfect running shoes for you, then I got you. Just watch till the end, I'm here to help you out. Take note that when you buy shoes, they don't work the same way for everyone. We all have different kinds of feet. Our legs work differently, so we really have to test out the shoes ourselves. You can test it out by just following what I'm doing in this video. Make sure you're comfortable with the cushioning of the shoe, and that it's perfect for your knees and the arch of your feet. Bounciness and softness isn't always the goal of a cushion. Sometimes a knee needs more support, so it needs more stiffness. Other times, people's knees respond better to bouncier and softer cushioning. If you're going for speed, I suggest a stiffer shoe. If you're going for distance, I suggest to prioritize the flexibility and lightness of a shoe, but also making sure that the sole still has enough support and is still thick enough. And in general, just make sure the arch of your foot is supported. Just make sure to prioritize stability and comfort. And remember that each person is different. You guys can use these tips to find the perfect running shoes for you. Great to use for the Lazada Run. Register now and see you there. More running tips to come in the next video. Bye! Mga butang, ang kalibutan, ang dito kay Balo. Isang kuhaon pa ito, tanang kurso sa universidad. Tagahan pag yung tag dili may baluan. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si kinsa na siya, DJ, 28 years old, nga siya duha ka anak, taga Lamak, Dumanog, Cebu. Tubasa na bati na to sa drama, kini si DJ, usanig siya ka baker, himo nig pan, mga pandisal na itong kanon dahil sa Dumanog, kini si DJ ang magluto ani sa pugon. Huwag ba kuno ni kay, lagi na, mainitan siya, alam mo, tawag ni kaligo na yun, gikan kang nagluto pan DJ, no? Sakit ko no ang iyang tuong nga bahin sa gusok o mubutod ang iyang tiyan, nga binod ang iyang buko-buko. So atong nabati ganina sa drama, nagpa-check up ko na siya, gitagaan siya gumiprazol. Gumiprazol para na siya nga puton pampani siya. Kung mo na mong i-resita sa mga tao nga na mga gastrointestinal problem na kining time niya
Kining naa sa atong right nga bahin sa tiyan, naa diha ang atong atay, no? Hindi mangguguno po siya inginom. Wala na pa pong mga rason, mga hinungdan nga nung bisag dili pagkakusog mo inom, magkakuan ka, magkasakit ka sa atay. Sa mga tambal nga giinganlan kining clindamycin, antibiotic ni siya, o kining ciprofloxacin, antibiotic, o kining hyoscine, kuan ni siya, anti-spasmodic ni siya, DJ, mura ni siya buskupan, no? So mo na akong pagka-inumduman ni mga tambala. So may atong i-great mga taga-Dumanhog, nada niya si Dr. Kwan, Dr. Milgar, nada, no? Manog, no? Mga ungab family. Si Kwan day, musta naman si Sir Limuel Sagaral diya sa Dumanog. Musta naman ka, sir? Okay raw ang imong sinabuhi, no? Niyaya akong natubangan rin mataga San Carlos City, Negros Occidental, at bang muna, mamaho naman ang iriada nga to, Oriental Negros, no? Musta naman ang mga taga Negros Oriental, inaot nga okay na yung kinabuhi na diya, no? Balik ko na po, pirmi mong headline sa mga pamantalaan o sa social media, no? Yung mga pagitabo niya. May pagpaminaw ni Ernesto Castro, Pili Castro, Fidel, Ariel, Arnel, this is from Ilia Paninio, diya sa San Carlos City. O taga Bali Hermoso, Negros Oriental, mga barangay Makapso, Makapso, Kalubian, mga taga Kalubian, si Rosel Piolo, Vivian Marciliano, Dick Almoras, Jocelyn Amparo, Gisabel Daan, Damandaman, ang Tata Sikulas, mga Navarro family, no? Alright, so mga Kasilay family, mga Bacos family, Sabruso, Nier, and examen, no? Og ngadto ni kinsa pa man nga akong i-greet, no? Sige naman si Franco Fernandez dai, musta naman ka Frank sa Juscar Taxi. So this is Mistro to GC Maluluyon, Junjun Sultan, Andy, si Tata. Mga taga Barili, si Archie RC. Musta naman Archie sa Barili. Mga naman mga sa western part of Cebu facing Negros. Okay? So, going back to our sender DJ, ako lagi pa ng kamutan ning usa man ang nasa right side sa atong tiyan, nadiha ang atong atay, no? Nadiha ang atong atay, kunya kini siya usa sa mga dagko mga organ sa atong lawas. Ang purpose ning atay kay mo kuani siya. Kuani siya mo tabang sa pag-breakdown sa mga atong kaon, nga pagkaon nga tantod nga ma-utilize siya sa body nga source of energy, no? Store man siya sugar like glucose for future use. Unya mo produce mo ni siya bile nga ng liquid nga importante po sa metabolism sa atong lawas mo kuha ni siya. Ang kining atay na to mo filter ni siya or mo clear ni siya sa atong dugo mga harmful nga mga chemical substance na dili ta madaling mahilo, no? So kung ingon ani nga naa kay mga problema sa imong tiyan maybe related gyud ni sa imong trabaho, sinog kuan ka kining sudden change body temperature, ikan ka nagkuanda, nagluto pa niya, manrapo din ka, ayaw po dana, no? Sudden change of body temperature, dili Sobra-sobra na itulong ng tala. Kaya nga, ang tawag ko sa Mayo, no? Ako man lang nagbitan og istorya din nga ang mga tao nga nay problema sa atay, but before na to mo confirm nga nagay problema sa atay, DJ, nang lang nga ma-diagnose ka properly, no? Laboratory workup. Pero kasi in case nagay problema sa atay, unsa may mga expectation nga nakay problema sa atay? Kining kanang magkuan ka, may yellow ka, gitawag na mo og jaundice, ang imong kalimutaw, ang imong skin, nya mangatol ang imong panit, dali ka kapuyon, nya more kag kasukaon, subaw na yung mga mainungdan. So, namigi tunan sa mong pagtuon sa pagkadoktor sa unang nang itawag na itong liver cirrhosis. No? Liver cirrhosis, usually due to chronic
chronic alcoholism ni siya. Wala po ba yung mga laing inungdan nga nung mga liver cirrhosis, bisan pa man kung dili ka alcoholic, no? Kining kulang kang mga vitamins, no? O dagag tambok ang imong atay. Yan, dagag ingnon ta problema sa imong inunta amount of mga kanang ginatog iron, copper, o naibay bakulag na kay mga infection going on diya, mga sexually transmitted diseases. May nunuman ako na mga tambal magkakos o mga problema sa atay kini mga isoniazid tambal o methotrexate, no? Makakos po ni siya problema sa atay. Ang tambal ani ni DJ symptomatic, no? So natay mga liver aid o mga whatever nga mga mainom ni mga dili kayo makompromise ang functional level or ang pagtrabaho sa atong atay, no? Kani nga about the hyperacidity, kay tagaan man kag omeprazole. Unsa man ning omeprazole, mo ni siya among gamiton ang mga tao nga naay mga magtugab og aslom, murag buto ng tiyan. So ako i-advise nimo nga mo higda ka nya imong i-flex ang imong tiil, stretch ang imong kamot, mo bitaw kag magkungkung, higda ka sa imong tiyan ha. Nya murag kag magkungkung, makatabang ni siya. Gawa sa omeprazole, usually among yata gani kanang mga antacid like Cremiles, pwede na siya. So you take kanang pwede kuan DJ, pwede og coconut water, makatabang sa limited amount lang, no? Trial lang yun na mga acidic nga mga kuan nga mga imnunon, no? Walay caffeine, no? Walay chocolate. So ayaw na mga acidic nga mga pizza, mga french fries, mga chips. Ayaw niya na kay makasamot na sa imong problema, ano? Ayaw dayon pagkatulog o higda guman pagkaon. You take a little more time before ka maghigda, no? Kay makasamot ni siya. So may mga acidic ng mga pagkaon, mauro ba niya itong ganahan, mauro ba, available na sa ato, kining meat, kining chicken, tumaon na siya itong likayan. So balik ko na ko, don't take avoid mga pagkaon nga maka-trigger aning gitawag na to og hyperacidity, mga highly spicy foods, no? Like mga sili, mga cheese, avoid lang kana, ha? But on the contrary, you may eat more alkaline or dili acidic nga mga pagkaon, like unsa may mga dili acidic nga mga pagkaon, karang banana, pwede kanina, ha? Nga ayaw pagsigi og sulot anang mga sinina nga hugot kayo, ha? Kinahanglan nga luag, mabito nang inagkatulog na to, magpajama ta, ha? Magpajama ka, dili ka mga mag-cycling shorts, nagmatulog ka, ha? Ayaw ng mga hugot, nung kuni luag, you have to adjust your sleep pattern. You sleep on your left side sa imong kuwanti para nga dili ka maproblema kayo, okay? Take nakakadehay luya ana o makatabang na siya. You have to limit your consumption of rice or rich carbohydrates nga mga pagkaon. I-control mo ang imong timbang. So these are mga informations nga ako ma-share nimo in order nga ma-remedy ning imong problema about sakit sa imong gusok, right side o kining magtugab og aslom ug tuo kag naa kay hyperacidity, kay hyperacidity na ang kini magong gitawag og hyperacidity daghan kay kag hydrochloric acid ya sa imong tiyan, so maybe na infection or naba kay problema because of inom og daghan nga mga alcoholic beverages, pero ikaw dili man ka alcoholic, it could be some other reasons. Alright, nakasabot ka sa kung explica ni mo DJ sa Talisay sa Lamak Dumanhog, no? Magluto kag pandesal, pahulay lang sa mga pipila ka minuto, ayaw dayon pagkaligo, kay sudden change of body temperature dili advisable. Alright, so now nakasabot ka nga to sa millions nga naminaw nato sa itong programa. Kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Papasalamaton kay